Okay, may hapon na tong tanan mga kado. So Easter Sunday man karon nga dugok jud kay diri mga mga bata, mga basta mga pamilya diri dol diri mismo sa Cebu City, like sa Ermita, Barangay Ermita, Pasig og diri sa Sitio Bato no. So naa diri karon mga kado, da ato i-witness karon mga kado ang gidaghanon sa mga bata, mga tao diri mismo nangaligo lang. Para lang pag murag celebrate karon sa Easter Sunday no, diri mismo sa Cebu City, din particular din sa Biwok area. Grabe kasi od diri mga kado no. So grabe perting bibuhos sa mga tao diri, halos nang taga Bato diri, may mga kuan diri kanang mga nangaligo diri no. So diri tamutan ata diri. So, kita kay diri mga kado ang Sisilix Bridge no. Nindot kayo diri. So ganahan ta na maligo pero unya na siguro ta mga ligo. So diri murag for safety keeping diri na diri Coast Guard no, nagkuangkuan, nag-roving diri sa kilid. So grabe jud diri mga kado ang crowd. So naobserbaran kay Easter Sunday man karon, so ang uban dinhi ra mismo sa
bato taga ermita ra kasagaran diri mga kadon nagkuan diri nangaligo. So halos puno dito mga kadon katong nai view kuan dito kanang nai port of kuan kanang Coast Guard nga kuan nga pantalan diha. So puno-puno jud kay mga bata kasagaran no. Dili sa mga bata halos tanan tigiya siguro mga taga ermita diri nangaligo diri. Basta daghan jud kay mga tao diri. So karon pa sa akong observer mga kadong nga daghan jud kay tao diri. Karong adlaw no. So sige natural naman sana kay murag Easter Sunday man karon. So daghan jud mo kuan diri kanang moari diri tungod kay para mag-celebrate no. Kani kaligo man jud karon kay Easter Sunday naman ron. Okay. Alright. Kasalan. Diri mo inindot-nindot mga kado kay dili na kay tanto hugaw na diri nga area ha. Kay kuan diri murag limpyo diri kay sa kato sa una dito daghan mga basura dito. Diri murag limpyo na oh. So mo na mga kado ang crowd diri kasagaran mga bata diri nagkuan no. Okay, nakita naman siguro ninyo mga kado ko ang sitwasyon diri no. So padung na siguro ta uli na karon labang ta diri no. Naasa ta sa SRP Road diri mismo sa Biwok area no, diri mismo sa Kwan Pier 1. So hawan kay diri og perting inita na jud kayo kay usa pa sa kay murag sige tag pa-expose sa init para lang makakuha tag video no diri mismo. Para at least ma-document nato no mga kado. So palabang na ta. Labang na ta diri sa diri one way naman ni diri. So ato na sa amin kasi sa taonan. So padung na sa Santo Niño Shrine no mga kado. Para at least nakakita sa nato dito no sa nakita sa dito para diri nakita na nato mga kado no ang sitwasyon diri mismo sa Biwok area. Pero ting inita. Init. So nagpainit-init lang ta mga kado no para at least makakuha sa tagong video ba. Para sa ninyo ba kay ibaw naman kang para i-document sa nato sa tuwa kay bale channel no diri mismo pero sige lang bisag init. Basta makakita lang tag lugar diri nga nindot. So doon lang ta karon diri mga kado sa Lanoy backdoor kana makita ninyo. O gina sa unahan mao na ang Santo Niño Shrine no. Okay. So murag ato lang kibali mga kado ato hudto na lang nato kaning atong video or kaning ato ang battery karon para at makita sa mo sa sitwasyon diri karong Easter Sunday diri mismo sa Cebu City no. Kainit. Tingin ita. So padong na to din sa mga kado din sa diri na sa Santo Niño Shrine no. So kay musilong sa tabiri kay grabe so kay init taon. Hello oy. So sa man nato na kamao kitinuyuan man ni nato diri then pasakay na ta dayon to padung na ta dayon sa Labangon no pauli na ta kay para at least makauli-ulit na maka-edit-edit tag sayo. Parang namuha mo sa naligo sa tagdagat no. Sa taman mao man jud yang kahimtang nato sa content creator ta mo hanap mag jud tag spots para ta makahimo og content mga kado no. Mas nindot na ko na ato drone mga kado no kay sa ta may sponsor dihag drone taon. Kapuya. Sayang kay atong hagor atong lakaw no dili ta maka walay view bitaw sa kanang murag naa ka taas bitaw kanang bird's eye view or kanang mag drone ta ba para nindot jud kayo ang kuha. So naana karon ko diri mga kado sa Santo Niño Shrine. Then so again lagi murag ma-flex sa gyapon nato nga nindot jud gyapon limpyo gyapon diri. Ay di pares dito sa Good Shepherd grabe perting inita dito og perting kuan jud hugaw jud kayo nga area dito diri limpyo. So maginawa sa ta diri gamay no. Okay. So sa kainit karon ba murag daghana na nga kuan karon no nag sunburn kasagaran nag sunburn gatong nangaligo mga kado sa kuan nangaligo mismo sa
dito sa kuan din sa kuan bitaw at bang sa tawag ani Biwok area. So daghana nagay sambor niya. Ay paway sa ta diri kay grabe ka kuan dito presko na diri. Tapos grabe ka kainit murag na luto ako kuan mga karon no. Lah gikauna maning ako ang murag na luto ning ako ang naong sa kainit. So mao na diha mga kado ang City Hall. Diri sa una nga mao na ang kilid ang Chinese kuan sa tawagan ni mga Chinese nga mga basta kanang Chinese nga kanang tanan mga Chinese mga historic murag landmark gyapon sa mga Chinese daan din ang ibutang so na din na ang mao ni ang Santo Niño Shrine diri mismo sa Senior Citizen Park no diri mismo sa Cebu City. So halos pila naman ta kami no to almost mga 11 minutes na. So mga 11 minutes na gikanta dito mga kadupag dito sa kuan 11 minutes na. So diri tanong pahuway lang sa ta diri no para at least makakuanta makahimutag maka-vlog jud nato sa ato YouTube channel. So ma-support nato sa ato YouTube channel. So nindot isurot lang sa mo mentras dilipat ta mo end ba. Isurot ta mo diri mismo sa kuan no diri mismo sa diri sa Senior Citizen Park. Okay. So mao ni ang Senior Citizen Park. Nagpabilin gyapon nga nindot. Nagpabilin gyapon nga hapsay, hamugaway og limpyo. Ayo ang Senior Citizen Park. So kung makita ninyo tuyokon tani kausad diri mga kado. Kay kana anak ko siguro manuka diri manakay ko dina padung labangon. So diri padung ta diri tuyok ta diri na diri laboratory nila kasildias toilet na din ha. So pwede ta mangihi diri or magsiya diri pero na may siguro bayad. Oo, diri. Puro dagan toilet diri, maro magkabilaan mga kado ang toilet diri og kompleto sa diri mga kado sa kaning mga say tawag kaning kompleto diri mga kado sa mga trash box diri dagko kay mga trash box diri. Og sa pangato pata dito di na. So diri lang ta sa siguro. So mao na siya diha ang EVC nga building. Ay murag under renovation diri ang construction ning kuan mga kado no kanang pikas nga part kaning saluyo nga part nga habig ba kaning kuan kaning Senior Citizen Park para mapanindot pa jud nila no. So actually nindot naman jud. So ang kuan lang nila pag enhance or pag renovate or pag panindot pa jud pag pintal para mapadayon ang kalimpyo or kanindot ning Senior Citizen Park diri mismo sa barangay Pasel man ni Ermita. Barangay Ermita no, Cebu City. So okay, once again mga kado, so salamat kayo sa inyo pagtanaw diri mismo sa ako channel, Sidor 79 YouTube channel og pakihit na lang mga kado sa notification bell para updated kamo sa mga bag-o karon mga video no. So again, padayon gyapon ta. So let's go. Thank you for watching. Bye-bye.